Ibu. Mayong buntag mga igsoon, may pagabot sa balay alampuanan sa katedral ni San Agustin. O sa kapanghimang nyo nga dili nato lingkuran, ang mga X-markings din na sa atong mga lingkuranan para kita maka-observe o proper nga social distancing. Ugon niya sa itong santos nga paghalad, adunay mga boxes sa inyong taliwalag, adunay mga collectors nga mag-guide sa inyo ha. Paliog tindog, duol o ihulog ang inyong mga halad sa box inubanan sa social distancing. Karon atong i-appel sa itong mga pagampo ang mga petition o intention hining santos nga misa. Pamisa pasalamat sa kapistahan sa Corpus Christi. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat. Pasalamat sa matag-adlaw nga grasya nga nadawat o kapiskay sa panglawas. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pamilya. O karon atong iapil sa itong mga pagampo, ang mga kalag sa purgatorio, hilabinan nila Anastasio, Cristuta, Leticia, Myrna, Dodoy, Lily, Ninia, Harvey, John Anthony, Anito, Felisa, Cecilia, Carlito, Vicente, Fernando, Aurelia, Ederlina, Felino, Esther, Paquito, Omar, Ismael, Tecla, Deno, Tequio, Floro, Rosetta, Eugene, Adelina, Artemio, Marlon, Jocelyn, Felisa, Jose, Vilusminda, Consuelo, Esperanza, Sergio, Concepcion, Simeon, Rolando, Romeo, Ederlino, Presentacion, Felitas, Alpidio Senior, Alexander, Erlinda, Emma, Charita, Yutekie, Irene, Ami, Margie, Fernando, Lovell, Bertino, Antonio Gaspar Ticla, Ismael Mansuelo, Elnora, Ricardi, Isidro, Pablo, Bienvenido, Epifania, Melesio, Delia, Samuel, Trinidad, Santiago, Helen, Celso, Erlinda, Romeo, Alejandria, Consuelo, Cornelio, Felima, Epifania, Joel, Noel, Emilda, Mansueto, Emmanuel, Flor Juana, Consuelo, Adela, Domingo, Maria, Shirley, Annalisa, Apolinario, Margaret, Brett, Wayne, Othello, Rosenda, John Ryan, Melchor, Juana, Domingo, Zenaida, Romeo, Chelmer, Ria, Felix, Macarina, Marcelo, Nestor, Emiliano, Juana, Mariano, Ulysses, Eugene, Florentina, Karina, Marites, Andrew, Ruben, Alfonso, Porferia, Eduardo Senior and Junior, Nemisa, Vicente, Andres, Virgilio, Alicia, Damian, Santos, Severa, Alejandro Senior, Felicidad, Teofilo, Mamerta, Vicente, Noel, Edita, Romeo, Josefina, Felipe, Angel, Gabrielita, Linda, for incoming anniversary of Mr. and Mrs. Gandenza. O gatong yapil sa itong mga pagampo, ang mga kalag sa purgatorio, hilabi na katong wala naghandong pa kanila. Dugang nga pagampo sa kalag nila Lobrando, Fernando Lobrando, Tinola, solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Karong adlawa, atong saulugon ang pangilin sa lawas ug dugo ni Hesukristo.
pinaagi sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ang buhing handumanan sa paghalad sa kaugalingon dito sa krus. Dinhi gihatagan og dakong pagtagad og pagtahod ang bililhong lawas og dugo nga kanunay natong gipanag-ambitan. Sa gabi sa iyang kasakitan ug pag-antos, niin gihimo niya ang katapusang panihapon, miingon si Jesus ngadto sa mga tinunan, "Mao kini ang akong lawas, alang kaninyo, ug mausab kini ang akong dugo nga giula alang kaninyo. Buhata kini sa akong handumanan." Dinhi iyang ihatag ang tibuok niya nga kinabuhi aron kita mabuhi. Og isugo usab kita niya sa pagbuhat sama sa iyang gibuhat aron sa ingon mabuhi ang uban. Palihog manindog para sa pasiunang awit. Samahan nagsanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon, karong adlawa atong gisaulog ang dakong kapistahan sa lawas ug dugo ni Kristo, nga diin may hulagway sa Ekaristiya. Busa kini nga atong panagtigom karon, panaghiusa karon, kita usab nakihiusa, nakiduyog kang Kristo. Busa mga igsoon, aron mamahimo kita nga ngayon kaandam sa pagsaulog ini nga santos nga buhat, hinusulan ta nga atong mga sala ug tangayon ta sa Ginoo ang kusog ug ang kapasayduan. Nagakumpisal ako sa Dios nga amahan nakagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pa buhat sa amay nga buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nga mamuyo ako kang Santa Maria, kanunay gulay. Sa sanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ang giyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
maya sa Dios sa kaitasan. Simba kami, nagpasalamat kami, nagadai kami, tumut sa imong himaya. Nagbilin ikaw kanamo ug handumanan sa imong pagpasaki dinhi nining katingalang sakramento. Itugot nang amuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanugos, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan katuig dito sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kun tumanon bagayo dinyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan o pagkaon.
Unya, gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini, aron kamo makaila, nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayod kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultul kaninyo latas ni adtong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo o Jerusalem, daiga ang imong Dios o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob, ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Ang kopa sa panalangin nga tungod ni ini gipasalamatan nato ang Dios, dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan ni ining kopa, og dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato ni ining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog para sa sekwensya. Sekwensya. O
Sion, daiga ang imong manunubos, daiga ang imong pangulo ug magbabantay diha sa mga imno ug mga awit. Daiga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdaig ug dili gayud ikaw makahimog pagdaig kaniya, ingon sa angay niya. Apan karong adlawa, usa ka tema nga angay sa lilain nga mga pagdaig, giladlad sa atong atubangan, ang buhi ug makabuhi nga pan, nga sa walay pagduwa-duha gayud, gihatag ngadto sa napulog duha, dito sa lamesa, samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa ang atong pagdaig, mabugos unta ug masipa, ug ang pagsadya sa atong kalag, puno sa kalipay ug katahum. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta, aron paghandom sa unang pagtukod niining panihapon. Niining lamesa sa bag-ong hari, ang bag-ong balaod sa bag-ong Pasko, mitapos sa karaang Pasko. Gitapos sa bag-ong mga tinunan ang karaan, gitapos sa kamatuuran ang landong, ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga iyang gibuhat dito sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita, sumala sa iyang balaan nga mga tugon, nagakonsagrar sa pan ug bino, aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manununod ni Kristo na sayod pinaagi sa pagtuo nga ang pan, nabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot niini, dili makamatngon, apan usa ka buhi nga pagtuo nagaingon nga dunay nahitabo nga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas. Pagkabalhin nga higawas sa naandang lakaw sa kinaiya, ubos sa nagkalain-laing dagway nga karon nga timaan na lamang ug dili na ilang kaugalingong katinuod, anaa nagatago ang katingalahan nga mga katinuuran. Ang iyang lawas atong kalanon ug ang iyang dugo atong ilimnon. Ug bisan pa niini si Kristo nagpabilin nga tibuok ubos sa tagsa-tagsa kadagway. Ang mukalawat nagadawat sa tibuok nga Kristo, wala maputol, wala mapikas, ug wala mabahin. Bisan usa o usa kalibo ang mukdawat, ang usa nagadawat ingon sa usa kalibo. Si Kristo wala makwai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama mudawat kaniya, apan maglain ang destino sa kinabuhi o sa kamatayon. Alang sa dautan mao ang kamatayon, apan kinabuhi alang sa maayo. Matnguni pagkadakong kalainan ang sangputanan, bisan ang tagsa-tagsa na kadawat sa sama nga Ginoo. Sa katapusan, kun ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha, hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gamayng tipik, ingon sa diha sa usa ka tibuok na ostiya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan, ni ang pagkapikas nagkadyutay sa kahimtang o gidakon, kaniya nga nagtago ubos sa timaan. Tanawa ang pan sa mga anghel na himong kalanon sa lumalangyaw, sa pagkatinuod pan kini alang sa mga anak,
o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagpakita pinaagi sa tipo diha nga si Isaak gidala nga usa kahalad. Diha nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudeyo sa karaan. O Jesus, maayong magbabantay ug matuod nga pan, kaluy-i kami, alimahi kami ug panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo ka pagbuhat sa tanan. Pakan-a kami diha sa yuta. Himua kami nga imong dinapit dito sa langit, kaubang manununod nimo ug abyan nga mga lumulupyo dito sa langit. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhan na paghatag kanato sayang lawas aron kanon? Nangutan na sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili ka mumukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang kaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Mayong buntag sa atong tanan, mga igsoon.
Maing buntag po. Karon nga itong gisaulog ang dakong kapistahan sa Corpus Domini or the Body of Christ. Ngadiin kung mayong gitaog lawas ni Kristo, it includes sa kinatibukan ni Kristo ang lawas o dugo. Giingon ka na ito kaniadto, o giingon ka na ito nga ang atong unang pagbasa, nagpasabot nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang apan pinaagi usab sa pulong sa Ginoo. So nagpasabot lamang kini mga igsuon nga kung atong mahinumduman ang pulong na himong tao o kining maong tao mao'y nag-alok sa iyang kaugalingon isip usa ka pagkaon, and not just only a food, not just an ordinary food, but a food that will give us the everlasting life. Sa ato ka, unsa bagayod ang atong mga pagkaon? Bakit patuloy tayong nabubuhay? Kasagara manggod sa ato ah, kung masagana ta, daghanta mga pagkaon, sildam kayo itong makadumdum sa Ginoo. Sildam kayo makapasalamat sa Ginoo sa adlaw-adlaw ng mga grasya. Pero pag maabot na kining mga katalagman, maabot ang kagutom, maabot ang krisis sa kinabuhi, that's the only moment na tataw kaayo sa ato ang expression, ang kauhaw, ang kagutom nga pangitaon nato ang Ginoo. Nindot kaayo siya kung pangitaon man galing, pero sahay atong gabasulon ang Ginoo. Asa ka naman Ginoo, pirti ka gutom na kaayo mi aning mga panahuna. Busa mga igsuon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdom ka natong tanan that sometimes God allows hunger. God allows us to experience slavery. Aron siguro usab atong matagamtaman ang mga pagpaningkamot diya sa pagpakighiusa, pagpakigduyog, pagpangita sa miingon nga pagkaon nga makahatag o kinabuhi. Mana mga igsuon nga ang santos nga ekaristiya gihaon, gigahin isip panagtigom aron atong pagsaluhan kining giingon nga pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Within the Eucharist. So in other words, my dear brothers and sisters, dili mabuhi ang simbahan kung wala ang Eucharistia. Naa sa Eucharistia atong gipagsaluhan ang usa kalawas ni Kristo. Mao ni nga kahitabo nga ang matag usa ka nato konektado. Konektado kita sa matag usa. Ug tungod kay konektado man kita sa usag usa, naa kitay katungod aron pagpahinumdom sa atong mga igsuon. Pagpahinumdom labi na gid sa mga maayong binuhatan. Konektado kita tungod kay ang pan nga atong gipagsaluhan
maoraman si Kristo. Dili lain-lain nga pangapa, dili lain-lain nga pan ang atong gipanag-ambitan, kundili ang lawas ni Kristo. Busa mga isuon, nga diya sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo, kung si Kristo adlaw-adlaw, kung si Kristo kanunay natong gidawat, gipasulod sa atong kinabuhi, ang gilauman ni ini, mao ang epekto diya sa atong o sa iyang sa iyahang pagkagamhanan nga misulod ka nato. Kung mangaon kita og mga pagkaon nga hilig kayo nato, sige natog kanon, makita nato ang epekto sa atong lawas. Sige tagkaon og mga matambok, makita nato na epekto ni ini. Gahay blaron na ta. Kalit na tagkasuko, kalit na tagka-kakulaps. Kung mahilig ta, masigit tagkaon na ng mga matamis, naaputay ipikto sa pagkinabuhi, madayabiti kita. Dili malalis na kung si Kristo atong kanunay nga pagadawaton, atong kanunay nga pagakanon, kung unsa man si Kristo, kung unsa man siya nga pagkatao, mausap unta ang mahimong epekto diha sa atong pagkatao. Labi na gid ang iyang giingon, ang iyang gisaad, ang mukaon nining pan ug moinom ni ining maong dugo, makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Walay katapusan tungod kay si Kristo nagasumikad man, nagagikan man sa amahan nga walay katapusan. Nga mausab kini ang nahimong si Kristo. Kay kung atong nasabtan ni atong mga niagi nga Domingo, the Holy Trinity, gipasabot didto nga si Kristo walay kalainan sa amahan. Si Kristo walay kalainan sa Espiritu Santo. Nagkalain-lain man sila, apan usa lamang ang ilang substance, ang ilang hulagway. Sila ang walay katapusan. Ngadiin, mausab kini ang gipaambit diha sa matag-usa ka nato. Giingon nato kaganina nga ang Dios nga atong pag-aambitan, si Kristo ang lawas ug dood ni Kristo, nga siya nahimong, siya ang giingon nga nahimong tao, ang pulong nga nahimong tao. Gawas sa atong pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo, kita usab gapamati, na mati kita sa maong pulong. Na kung kini nga mga pulong atong mabati, atong masilsil sa atong unahuda, atong kasing-kasing, ang epekto ni ini, mauman ang pagpuyo, ang pagsaksi ni ining maong pulong. Busa mga igsoon atong hinumduman kanunay, na kung si Kristo walay katapusan, si Kristo maghatag og kinabuhi nga walay katapusan, kita usab katong atong kamatayon, ang kamatayon sa tao, maputol, maundang tungod kay nakigambit man kita, nakigiusa man kita sa lawas ni Kristo nga maghatag og kinabuhing walay katapusan. Busa alaot ang usa ka kalag kung misalikway nagdumili sa pakighiusa, pagpakigduyog, pagdawat, pagkaon sa maong pan nga naghatag og kinabuhi. Busa mga igsoon, atong hinumduman usab kanunay na kung ang tao nakikiusa
sa Santos nga Ekaristiya. Nakikiusa kita sa usa ka Dios. Og kita isip usa ka mga anak sa Dios. Usa ka simbahan. Ginaingon nato kaganina nga dili kita mabuhi. Kung giingon ganina nga ang simbahan dili mabuhi kung wala ang Ekaristiya. Nagpasabot lamang kita. Nagpasabot lamang kini nga kita isip simbahan. Dili kita mulahutay, dili kita mulungtad, kung dili nato dawaton, dili nato kaunon ang lawas, o dili nato imnon ang dugo ni Kristo. Paisoon atong ihalat sulod nining Santos ni Ekaristiya nga luyos sa atong mga kahuyang kakulangan, magpabilin unta ang atong kalig-on sa pagdawat sa Ginoo. Inaot pa unta. Palihog manindog, atong ipadayag ang atong lig-on nga pagtuo. Nagato ako sa Diyos nga amahan, makagagaong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang buktong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo ni Maria nga Berhen, nagantos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay o gilubong, miadto siya sa mga minatay, ug sa ikatulo kaadlaw na banhaw siya, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos nga Katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang Dios samahan mihatag kanato sa langit ng pagkaon ang lawas ug dugo ni Kristo. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, pangayoon ta nga makaambit unta kita sa Dios nung kinabuhi. Sa matag pag-ampo mingon kita, Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa atong Santo Papa nga si Francisco, sa mga kaobispuhan, kaparian ug kamadrehan, nga sa kanunay magpabilin silang ligon sa pagpalambo sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga sundon unta nila ang panag-ingna ni Kristo, nga mianhi dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa kaugalingong kinabuhi, alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton o gimalation, nga unta ang lawas o dugo ni Kristo, mahimong tuburan sa ilang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, o Madre Ignacia del Espiritu Santo, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa tanang nangamatay, nga ila nang madawat ang kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Mag-usa kita sa pag-ampo sa Oratio Imperata. O Dios, sa among amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan sa pagpangayo sa imong panalipot patok sa coronavirus nga nakapabalisa kanamo ug nakaangin og daghang mga kinabuli. Nagaampo kami nga giyahan mo sila nga gitahasan sa pagpangitagtambal niining balatian
ug sa pagpahunong sa pagpanakot niini. Panalipdi ang mga batid sa panambal, ug ang mga alagad sa maayong panglawas, aron makasilbi sila sa mga masakiton, uban sa kahanas o kuangod. Nagaampo kami alang sa mga natakuyan, ipahiuli sila sa labing madali ngadto sa kahimsog. Panalipdi sila nga nagatiman kanila, hatagi sa pahulay nga dayon ang mga nangamatay. Ipadangot ka namo ang grasya nining panahon sa kalisod, aron makalihok kami alang sa kayuhan sa tanan, o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Nangamuyo kami kanimo sa pagpaundang na sa pagdagsang nining virus, o sa pagpalingkawas ka namo gikan sa among mga kalisang. Itugot kining tanan pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, na nagapuyoy nagahari iban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Midangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pangamuyo sa among mga panginahanglan. Hinunua luwas sa kami sa tanang mga kuyaw, umahimayaon o bulahan nga Birhen. Among Birhen, kahimsog sa mga masakiton, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Hinaot nga sa tanang mga butang ang Dios simbahon o himayaon. Palihog maglingkod. Karon sa atong paghalad, adunay mga collectors nga motindog sa inyong taliwala. Palihog tindog, duol o ihulog ang inyong mga halad sa box, idumanan sa social distancing. Igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Ginoong makagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa kapilahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, ang aig matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan.
ug itudloan kami niya pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon amo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giulan niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahindo. Busa, uban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Dios aka sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an nagmiingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningad to sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang umalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Antonio nga among Obispo, ug sa tanan nga mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluyi kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay ka nga day, ginagamay ka nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Pero magampo kita samahan at gamitan ng mga pulong ang itudlo ka nato ni Jesus. Tagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sasala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gayusa. Ikaw nga buhi nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Iparayag kang timaan sa atong panagigsunay.
Mga igsoon, mao kini si Jesus ang lawas nga maghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang balaang bangkiti. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Alang sa hapsay nga pagpangalawat, palihog, tindog ug linya, inubanan sa social distancing alang sa pagdawat sa Santos nga Eucharistia. Ang lawas ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. Himuaw Ginoo nga magtugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadios nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo
kaninyo. Taliog doko sa inyong mga ulo, pangayon ta sa Ginoo ang iyong panalangin. Ginoo nga among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kalig-on ni ining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug manalangin ta kaninyo ang Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, manlakaw kita, balunan ninyo ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios, praise the Lord.